Gumpia si Salam. Welcome back mga idol kabanat. For today's video mga idol, ang atong mukbangon natay pinirito nga talong, sinugba nga isda mga idol, yun ay kamatis. Atong isaw-saw diri sa patis ni akong gamit karon mga idol, yun butangan akong sili. Salamat kay sa lami nga grasya Ginoo. Sige hulat mga bay. Kaunta mga idol. Wala na siya bukog mga idol. Ako nang isang tangan. Kain po mga idol. Sarap ng preskong talong. Pag ganito, iprito lang. Inihaw mga idol. Sarap. Lami as talong eh. Presko mga idol. Bagong gipo po. Napong giprito. Lami man day yung ani, isaw-saw siya sa patis ba. Ako sa norte din mga idol, try ka ni. I-try natin sa Carne Norte. Yan o. Sarap. Kain po mga idol. Sa hindi pa nakakain dyan, sabay tayo. Healthy po ang ulam natin ngayon. Isda oh. Sili. Wow. Grabe. Sarap. Napa jud? Lami man day pare sa Carne Norte mga kabanat. Lami ay.
Nunod oh. Sinugbang tulingan ba? Talong. Nagutom ang baboy mga idol. Laman. Lami man dayon ano. Makasingot po eh. Namasili. Shout out ninyong tanan mga idol. Salamat jud kay kanunay sa inyong pagsunod sa akong mga video ug pagsuporta. Thank you kaayo. Mayong adlaw ninyo o God bless tanan mga idol. Amping mo kanunay. Walay katapusang pasalamat. Sarap. Kanyo, humot kay mga idol. Inig-usap. Style na ko mga idol, ang gitang tanga gatong yung kahoy oh. Nagya pong punganga pero wala na kahoy. Para makauntanan ba. Pagkawaw.